kanang kakita ka og nagdagan nga tubig nga presko nga bugnaw kaayo. Kani nga dam unta law unta kay ni, pero tungod sa bagyo nga Odette ug sa uban nga kusog nga uwan, kani nga dam ni mabaw. Kana din na okay ra na awasan uga kita na din. So na meron sa mga bato, no? Wala yung anid di syudad. Cool kayo. Yeah, kani sila nangita may anig signal kay way signal sa bukid. Anya na ay masuko nga kanding, di pa dool, puro nga kanding. Nya kanini dok kay praktisan og motor din kay walay laing mga sakyanan.